Sa paglakaw sa kinabuhi, painduto ng imahe. Iyo pagpakabati, kay bati yun na ang bati. Dili ka magpakalahi, sa sakdon ganta mo agi. Ayaw ugad to sa liki, ayaw pagpapakahiwi. Negatibo ta sa peke, positibo lang ta perme. Malipay, mag-uulat tos kalipay ta mulingi. Maong ayos si babebe, kaliwaan lang ni AJ. Ang atong tanawon, tawon na tuog katong buhaton. Pero joke lang, daghan kay tubastos. Ayos sig binastos, kay naatay kuyog nga santos. Iyahat ang ipaantos sa mga butang, ipanglatos. Maong hantod-hantod, mga sayop na buhaton. Dapat nato saktuhon, mga dabo na tupuhon. Gamitan nato og aksyon, proseso lang ang gamiton. Susihon, hantod maabot sa saktong panahon. Panahon na para magbinutan ng pagtabang maoy. Ito ang unang sugan na to ang ginikanan. Dapat natong tabangan, bugihan nga batasan, maong atuwang palabon. Panahon na para magbinutan ng pagtabang maoy. Ito ang unang sugan na to ang ginikanan. Dapat natong tabangan, bugihan nga batasan, maong atuwang palabon. Sa ato ang kalibutan, daghan yuta og padulngan. Sa lugar nga indot pa sa fall sa kawasan mo, balik sa sinuganan. Pwede pud sa kinalasan, bisan pa manok maguwan. Magsigig dagan-dagan, slide kaayo ang dalan. Sige lihok ang taytayan, ng Ginoo ang balaan. Tungod niya hayang buwan, number 1 siya sa kung kasing-kasing. Siya man ako ang king, gold medal ring ang thing. Nga dapat nako sa iyaha i-bring. Daghang butang nga kita nagkalisod, mga to sa ilingkod. Gamitan nato og sungkod, para dali ta makastod, para dali ta makabangon. Bisag isud pa sa kahon, ugod sa pay iingon. Dapat kita magpaligon, dili ta magsigig suon. Kailangan sa ta magtuon, naron sa pagkakaroon. Naron sa pagkakaroon, kita mahimong bituon. Panahon na para magbinutan ng pagtabang maoy. Ito ang unang sugan na to ang ginikanan. Dapat natong tabangan, kugihan nga batasan, maong atuwang palabon. Panahon na para magbinutan ng pagtabang maoy. Ito ang unang sugan na to ang ginikanan. Dapat natong tabangan, kugihan nga batasan, maong atuwang palabon. Ang hunahuna, pakalmahon, maghinay-hinay tadiha o bangon, para makapadayon mo asenso. Tahamtod maabot ang indot nga panahon. Daghag mga buta nga indot buhaton, dili na magpalutang sa tong bation. Mga katapos ang dapat natong unahon, may tawalay kuwang para kompletuhon. Mga barkada nga dili makalimtan, puhon magkita ato estoryaan. Mga kaagi nga sa una nato na agian, ayaw kalimti pa ang uban. Atong mga nakuyog na engkwentro nga duyog sa sentro. Mga kusog nga kama o mga tupog nga ba, o hatagag pambusog nga usa ka sako. Pwede na matulog kay kita maayo. Panahon na para magbinutan ng pagtabang maoy. Ito ang unang sugan na to ang ginikanan. Dapat natong tabangan, kugihan nga batasan, maong atuwang palabon. Panahon na para magbinutan ng pagtabang maoy. Ito ang unang sugan na to ang ginikanan. Dapat natong tabangan, kugihan nga batasan, maong atuwang palabon. Skirt, what you know, the casa,